Fried egg. In the... Hapit na. Ayo kay Dol. Yes po. Layo kayo na, Jamil. Mga liko. Layo ka kayo mga kanangga. Isik-isik ka na, Sarge. Kanang. Hapit na. Butangin na nagtubig. Red. Butangin na nagtubig. Wala pa. Isik-isik water. Kapren! Tilawin ninyo ganita. Kada makawaw ako ang lasang o ako ang ilaw. At makawaw sa buho. Asa man sa Shikina? Hay? Ilan ang kumada? Magtapos mo dati mga tapos din dahil. Basta na brano. Wolf? Ay, Wolf, saban. Ay mo yun, wolf pa. Intet? Intet. Wala pa mga unit, wala unit para sa Kapren. Pwede na ninyo iligo. Nabasa man na. Sige. Sige na. Isa pa nga wala stick. Kahilak mo mo, hilak na. ang stick, ang miti. Tabangin ko dito. Panda unit, batting, first honor. Luto ng mat sa uban, Eggman. Ay, pacheck na na. Balasado? Sugnod, itang sugnod kay wala iluto. Ang bagyo ha, wisik-wisik lang, dili isa na tubig. Oh, bagyo, signal ng ito. Tabangi si Sarge, kaya wala na yung wisik-wisik. Likod Sarge. Ipisa namin yun. Luya, hilak lang kung kahilakan. Hilak ang bata dito ba? Mamatay! Kaloy sa mga bata tanaw. Stop na ang bagyo! Kaloy sa mga bata. Italong na. Italong na. Ilang ng bagyo. Italong na. Bulitin na. Pag naluto na ang egg o ang bread, report. Darling! Kay ambag, tigunit. Ambag niya, tigunit. Kasi available na stock, dira ang alam. Gunit na namin mo na. Ayaw na. Mawala na. Mawala ha, na. Wala mo'y kaunon. Beijing, Rakijoy, ayaw na kalabi dira. Dira, kailangan ka na mo. Ay, ako din. Wala sila. Pagdali kayo, wala. Kalayo. Puli, pangitay puli. Mimi, dago na ka dira ano. Dito ka kay Rakijoy puli. Unit captain, Dodri, intent counts. Kalingaw ka. Captain! Lap! Ako dito, lap! Hey! Unit captain, 7, 6, Hoy, ayaw! Bali! 5, 4, Tita, Lion and Tiger, na record, Wolf, Cheetah, Panda, Eagle, report. Kalo, kadako ang nga kahoy, di na maluto. Okay. Report kay Pastor, pinakahubang umata. Tuloy ngayon na to red na ribbon. Kaloy. Umata. Hi. Sila niyo mo daw ito. Pastor mo report. Dili kayo mo daw ito. Kubag na daan ang mata. Wala may kay Gatil ni Juan, no? Tiger.
Tiger. Inani gwapo nga kalayo Kung may kay. bagyo ay kailangan tayo nga magbagyo siya. No pressure na daw, no pressure. Kapit na natin. Dali. Tiger, nakaluto na sa ilang pang bread. Pwede na ninyo pauno ng inyong luto na pang bread. Diba, Pastor? Pwede na mo mag-luto na. Kugaan, Lunin, Igen. Kung hindi nakapasa sa cup bread, kanay nang itiwas ang luto, pwede na ninyo paunon. Pwede po mo Pero, lagi ninyo tanan, dapat tanan makakaon na. dapat tanan makakaon sa cup bread, sa egg fry, o sa egg bar. Yun yung nakakaon, lutoon tanan. Naka-report na ang Tiger o ang Eagle Tarong nga sa ilang dali. cup bread. Ang uban nga unit. Report na, report. Pagluto na. Nanay na. Barbecue party sila dito, oh. Pagkahindo. Importante, makakaon tayong tanan. Nagila. Nagila umayang anak ni ma'am. Dan, dali dan. Nato ng kaon. Pastor, pastor. Na-report na na? Pwede na ninyo kaunon. Bahin na ninyo ha. Kapit na Bahin nagkukulangan. Mag-unagbaga. Bahin na ninyo ilang kaon. Dapat makakaon po may apin. Taga- Wala